Pre! Uy, pre! Alit din, maga! Ay, ato na ko. Diri ba? Kay, karon panihapon ba niya sa balay? Oh! Birthday sa imuhang kinugos. Oh, saan bicara? Oh! Birthday, deron tinuod sa kong kinugos, no? Ay, ay, Na tanan barkada nimo dito, kamu lang Jared kulang. maglaming kung mayroon ko man yung odtoron dito panihapon. Sa size ha kinalan. Ay, Kinalan una jud kang mo outfit na ko pre ha. Ha? Adi sa lechon ba? Una kang mo outfit sa lechon. Oo, sa litson eh mo. Oo. Oo. Nya, naghuman nimo. Sabaw na ka pre ha, naghuman mo panihapon, asa ka dito, abli raman to. Ha? Sabi. Di ba ug CR ka ba abli ra? Tahan, pare. Oo, sa kwarto. Oo. Hindi may problema. Salamat kay Maray. Basta ha, size ha. Oo, madto lagi ko ay problema kay para maka jaming-jaming ta dito ba. Ha? Nya, Sige, Maray, sige Maray ha. Sige pre. Sige. Basta ang pagkabusukang Maray ra ba? Wa na gitatsa ba? Grabe mo lakaw murag pato. Pinakaikiay ba? Lagyo kay labyog ang lubot pa ano. Pero loyal lang ko sa pong asawa. Oh my god. Wa jud kay paglubad ba sexy pa kayo pangdughan pa lang daan ba murag makalain nas kabuhi nako. Ay love, mala lagi kay love kay imo jogi andaman og kaon love. Syempre oy noon sa kanus agud taong di ta kandaman nga nagbag-o nako ati mano na tikag maayo. Ana ibot yan na lang. Og kuwangan pa gani ka napay daghan dito sa gamay kaldero ha. Kasi nakaon nimo love, nganong giatiman na jud ko nimo love. Kinahanglan pa din na ako'y makaon para atimanon. Tika natural. Bana ko nimo asawa tika. Atimanon jud tika ako anang responsibilidad usa ka bana ba? Ha? Atimanon lang asawa. Love mo nagkuangan pa man nako love oy. Ay kabalaka napay daghan dito. Wala ka napay daghan dito. Buwang pa na hukaran pati ka. Nya, among water dara. Laro kayo na kay tuyo sa. Wala oy. Tuyo. Unsa mo ka? Nanay mo mong giatiman ngani kadaghan. Kay ba lagi kay ngani kadaghan akong gusto tanon be. Natural kay ba man ko ngana jud ka gana imong kaon. Mo nang giandaman jud tika. Wala ko'y tuyo na mo ikato sa una. Ingato ko sana pero karon dili na wala na ko ana Sa nag-usap. una ba imo ko andaman na adyo kay mga tuyo. Mao gani. Sa una raman to. Past is past. Present taron, ha? Nag-usap na ko nya. Naka-realize ko nga kinahanglan tika atimanon. Ya, anak lang na. Ha? Okay. Ya love ka na. Salamat jud kay love ha. May problem. Ay pa salamat. Dapat ako man ang responsibilidad. Good. Di ba kay salamat lang kay sukat-sukat karon pa kay kabalik og atiman ako sa una. Kasi kay mo atiman ako karon kay usabihan niya karon ibalik siya nga. Oh, natural Kaya maka-realize. nagduda ko nga basin na kay tuyo ba. Wala, uy. Sa tuyo. Wala na lagi ko ana. Naka-realize na ko ana nga di ko kinahanglang bubuhat og ngani kung nay tuyo. Mana ako'y tuyo uwa at timanon gitika. Oh my god! Wow! Forever and ever. Amen. Unya ka ng natural. Unsa man kay? Di ko gusto magniwang ka. Para maingon niya imong ginikanan ba nga giatiman gyud ang tarong nga swerte siya ang ilang anak nakabana og ngani ka cute. Maatiman pagid maayo. Love ka lang. Salamat jud kayo love niya. Unsa gisubak naman ni love? Ang favorite nimo. Unsa buwad Oh, buwad og og kanang quick chow. noodles. Quick chow, oh. Salamat kayo love niya. Salamat jud kay love. Katong maagi ba nakita man ako imong mga kuan love kanang Saman. barkada nimo sa una. Di Nakita na. ko sila. Nga gid re. Pang sa adlaw man to ay nanguwag kuan. Nangawat saging dira sa kanang dingan na to ba? Sus, wa gini sila pag-usab uy. Nangawat sila og saging. Wa gini sila pag-usab. Ako gibadlong na ginana ko sila maayo nga dili ta ana kay bad kay na siya for the health. Kay di lalim ang mananom unya kawaton ra. May di, ako na silang kitambagan. Kung di gani sila mohunong, ako na gina sila. Oo, betul love, pero maglagot sa kasi mga barkada sa love. Okay, ngayot ako saging nila, inaman ko nila. Pangawat! Ano to? Ngayon maayo. Ako wala na mao nang wala ko nagkuyog na kay nilalab kay maamong ko. Ang buutan maamong. Oh, unya. Gusto ka maamong na madto na natay record sa barangay. Ito, mamabita na akong biliban ako ni mong laban. Napasalamat sa kong love kaya buwag ka nila love ba? Kaya mga bakit man sila love. Kaya na mga bad influence kay Oh, sila. mao gani. Mao gani. Mao na ko. Ano sa nila love kay
babae ka, siyempre, mga itag saging, ina mo na ako pangawat. Eh, Pabug na sana ko. Kay init kayo. sweet sa kakalab. Ay, love, salamat si kay love ha. You're welcome. Always na. Always kang welcome. Always di ka timanon. Nya ka na lab. Oh, love, Kanang birthday maron sa kinugos na to ba? birthday. Sa anak ni Imsay ba? Anak ni Imsay ba? Nya Kada yun. nagsugat man dito ganiha. Nya, Ingon siya patuon kuno ta. Kay paadton ta kita dyan to ha. kitang Nya. duha. Nya na yung barkada dito. Oh, naa ko no dito nya kanang Nya, pag human, ug moadto ta kitang duha dito. di Nya, iniguman na uli kalahos. muuna lang ka kung nagdali ka. Kay kung nagdali ka, pwede ra ka muna nya ako dito tambay-tambay. Dungan man ta mulakaw. Dungan po ta muli. Ay, ihatod ti ka. Nya mo balik sa ko dito kadiyot kay magtabi-tabi ra may gamay ba nya. Si ni Maring Imsay sad maikog sa kumul. Di na pwede saryo. O ganun sa kumuli, muli pag ka. Di kan maikog sa kung Maring Imsay nya kanang ang Nya, daman ra ba ko asawa, niya. wa ka maikog sa imong asawa. Kung sa pagdaw ka, mas maikog pa ka sa laing tao, sa imong asawa, di ka maikog. Di man maikog sa ko nimo kay syempre ako naikog lang ko yung Maring Imsay ug mulakaw talargo kay igor taning kaon dito nya gusto kay magjaming muabli pa nga na siya kanang saryo. sundador nga katong dako ba nya. Wine pa ko no. Daan palagi ko saryo, giatinman ko nimo saryo, imong giandaman og pagkaon saryo, pero naa day toyo. Gusto daw makiglaag or makitagay-tagay sa barkada. Hindi, wala man tagyati man mo sa gitika. Dili man kinakoy tuyo. Daan palagi ko saryo. Ay, sus, ay nasa dayo. Di na beti ka, gibawalan natin ka, di na magkuyog-kuyog sa imong barkada saryo. Dili man kumkuyog nila. Dili man kumkuyog nila. Kita ra man dito lang Maring Mo Imsay gyapon ba. pala saryo, magubay magtagay, nagumagtagay ninyo, maglaag day mo. Oh. Dili na eh. Dili na lagi kay mangawat na sa Ayaw ko nagsaging. isud sa imong bulsa saryo ha, kay glagot ra ba ko nang sa una ra ba ha? Ngayon kag dili mo muna, abot-abot bisig asa magay mo naabot gani, abot mo mong syudad. Sige na lang. Sige na Tingnan lang. ko ba. Dili lagi ko ay unsa ari na bigay gutom ko. Ay saryo eh. Ano ay? Nagkana ay. Be. Unsa bagay gutom ko oy. Ayaw lagi nagkana be. Pag Bibi. Saryo, imo na ba? Imo ba ko gandaman na ako ano ni? Imo ba? Sa saryo, imo ni gibuhat sari para nako saryo nya, dili mo ihatag saryo. Di ba kay gutom ko? Gutom ko. So, Paglunga ko gimuha. Paglunga ko gimuha. di uhaw ko saryo. Ultip mo tubig, di ka kakatag og tubig. Pagkuha di gimuha kaya kuha ni. Puslan man di ka mo. Kaduha ulit ka, kaduha. Di lagi ko paghuka dito gimuha, paglunga dito gimuha. Ako mo kaon na ni, puslan man di ka mosugot. Imbis mo kaon ta dito glami inasal, inasal dito. Di mo ka mosugot. Ali pag sugbag buha di agi mo. Oh, kay mo kaon sa kuha dire. Ay, ako. Ikagi ko. Bala ka di oray. Saryo! Gusto ka ni? Oh. Paglungag ko imo. Umot pa nimo. Agay! Ako katawa ihab. Ay, war ba ko nalipay wa ka Ari na, gani na! Agay! Doon pa. Ari, gani Di na. palanti ka asawa ay na. Ari, ay! Wala ka diha. Saryo! Ay, bikat ay. Taitan na makabanat tag kaliwat buang mo eh. Sa, sambot ba saryo? Luto ka lang.